Taga-Kolosas Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo, nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga-Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila nga mahugpong sa gugma, ug makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan, bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kinabuhing hingpit diha kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Hesu Kristo pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya, nga nakagamot o nakabarog o nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo o mapasalamaton kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon, ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong paghiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini ug giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo, mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa nga nagpakamaobsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang panan-awon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna bisag wala siya'y katarungan.
o gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatuto o nahiusa sa tibuok lawas pinaagi sa mga lutahan o kaugatan niini og nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Pagpakamatay ug pagkinabuhi uban ni Kristo. Namatay na kamo uban ni Kristo ug naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan human kini magamit. Kini mga sugo ug mga pagtulun-an nga binuhat lamang og tawo. Sa tinuoray daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba nga ilang minugna og sa taphaw nga pagpaubos og sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas, apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas.